ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan, nga ipadala sa anak, maoy mutultol kanato sa kamatuoran. Nakaron, asa man nato madawat ang Espiritu sa kamatuoran. Sa Efeso 3:10, paminawa ninyo ang tingog sa Espiritu sa Dios diha sa iyang iglesia. Asa di ta maminaw aron mahibaw-an nato ang kamatuoran diha sa iyang simbahan. Kay ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, dili Biblia. Nakisa o mga pastor ana ahong gisulti nangasuko sila. 1 Timoteo 3:15 ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Di ba na mabalik? Kay litra po litra man na. Kinsa day ang haligi og sukaranan sa kamatuoran? Ang simbahan. Ang right question mo ni, unsay gitudlo sa atong simbahan? Andam tamaminaw sa gisulti, opisyal sa simbahan. Kung dunay pari mingon, Father, mauban na. Kung nagduda ka, nga opinion to sa pari, pangutan na siya, mauban na, Pader, ang gisulti sa simbahan.